Ayo, ma'am si Chrislyn. Masanggit? Magato may generator? Ikaw magbayad na eh? Dili. Dili mo nagi kam gipadala niya kang Chrislyn. Wala siya padala, ma'am? Para mo gipahatod nga lawa, ma'am? Hindi siya pero wala siya nagatawag. Wala siya katagwarta. Saan man nato, ma'am? Si mo muna kapalan, ma'am? Dako man din nga generator, 15,000. Yeah, saan man nato ni? Amigos Flower Shop, delivering happiness. Asa gamit ang generator library? Amot lang yan. Asa niya gamiton? Pero gamitin siya kung Ah, mention siya ani para sa mga sukuan. Kung saan na to ni? Dili pa jud si Odi pamangod ang kuan ko gibutang ni ma'am. So nakapangalan sa mga ma'am. Dala na ninyo, sir. O na dia, sir. Dala na mo. So tanaw sa nato generator. After ani kontak ka lang si Ma'am Jenny. Ay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. Di ako Surprise! Happy birthday! Ah, happy birthday! Happy birthday, happy birthday. Nasaan generator? Wow! Christopher! Ay, kanina. Pero na yung 500. Loksin! Hindi Loksin. Asa ba yung Ngayong hapon sa inyong tulo o happy 18th birthday. So, pailaila dahil niya ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AMD Ghost Flower Shop. So, kami diri karon para maki-celebrate sa inyong birthday. Ay, pinaagi aning surprise. So, naman siguro kay idea kinsa gahatag anino. Kinsa man. Ate. Ay, Jollibee din Ate ka. or uyab nimo. Ate. Ate. So, na sila yung mensahe, pero sana ko basahon kantahan sa kanabog happy birthday. Ang tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So, na sila yung message. Sana pa. So, anak siya, ma'am. Happy birthday. 18th birthday, bunso. Bisan 18 na ka, dili gihapon ka pwede magugma-gugma na. Eskwela sa kay muabot ra na puhon. Og sorry kay wala na ko mahatag nimo imuhang wish nga 18 dance with father. Sige lang, ang importante, ang mahalaga. Good. Thank you sa pagpasensya nimo kay Angel og I hope mutaas pa imuhang pagsabot niya. Once again, happy birthday. More birthdays to come, bunso. And I love you and I miss you. God bless. Oh. Natuning tulo man. Palangga kayo sa ate. Oh. Sige. So, Father, usa may message mo kay Chrislyn. Ang ako lang yung message kay Chrislyn nga padayon lang imong kabuutan nga ay lang kalimot sa pag-serve nimo sa Ginoo tungod kay mao kana ang parte ka na sa atong kinabuhi. Ya mao lang to og sa magulang niya daghang kayong salamat G sa imong paghatag og pagtagad sa
ika 18th birthday ni Chrislyn ug ang Ginoo magabalos kanimo sa madagayaon nga kinabuhi. O lang to, happy birthday Chrislyn. Okay. Chrislyn. Christine. Salamat po Christine nga. Nagdibo sila siya karon. At si Otso. Kung sa nagsalapat ko nga lami kabaloan ni na ingon na hindi kaabot saya. Salamat po ni Jane nag-isipaan. Wala sa So, sa may mensahe nimo kay birthday girl karon o kay kay ate niya nga ay ate nimo nga nagko Ate Jeannie. Ate Jeannie. Ang mensahe ng panigagaw dahil sa tuwan para sa Ate Jenny, salamat kayo siya nga na kuhanin niya karon sa mua. Kaya lang. Ano kay lakon ma? Papa kay si Angel. Sa man mo hang na message una kay ate usa kay mama. Message lang ng dati na yung dati na ko ni Hala, bulabog ma'am. Kasi ate, Nalamangkot ka lang mag-away ni story. Sila duhagod. Oh, istorya gyud dapat yun. ala. Ano, awayon kaniya? Sa kanang kasi nagputay. Abaw yun ni Ala. mama ni Ang bali siya nag Valentine. So, si mo mama, mensahe nimo. Salamat po sa di ani mama o madang patient sa pag-abot. Walang Wa kami ngamot ni mama? Oh. Sigala, bisigahab mata ni ate. Igit ipabulgar ni ate ba? Kusi-kusi ko ron eh. Lagi kusi ka? Gibunalan. Ah, wala. Ala mama, di ko matugan Bisingagan ba? lang. Ala, usa to? Singagan lang ka? Ah! Bulabog, ma'am. Sige, so ate, unsa man imong message sa imong ate karon? Hi. Ako message kay kay Kate Jenny. Thank you sa efforts nimo and this is very unexpected sa kuha. And never been experienced sa ingani nga surprise. Ay, may Tagawas lang. And so natin conflict sa una pero nakalimot na ko ato. So sorry for that conflict nga nahitabo. And ako alang maingon is with help ka dira imong situation and kanang sa paguli nimo diriya is maayo imong lawas. God will bless you in every your life. Ug sa imong existence diriya sa world. I-appreciate na ko imong efforts and wala jud ko kabalo kay nagingon jud jag generator first and then wala ko kabalo ka kanili ay ginamin. So thank you kaayo og I love you so much. Wala. Nya nag-request man siya nga. Iya daw mga gipanghatagan karon pasayawon Oh, daw. pasayawon jud. Oh, oh. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa
Kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga ukon, ang Bigos Flower Shop lang doon.